Hello mga shy, it's me again, Junasha Bisaya, and welcome back to my channel. Kung ikaw naman dito sa channel ko, please subscribe na click the bell button para ikaw ay updated sa mga videos ko. So ngayon mga shy, nandito na kami sa dagat sa Panghanunan Beach Resort. Mereka panubahod sa mga lubay-lubay. Sarah, napili aja pag ko napili kung saan na gini mo trabaho dili na amo. Video nang. Hinaragay na video ko. Kuha niya ang kulmiyo. Aris, ang kulmiyo ko. Kuha niya ang kulmiyo ko. Grabe kadaghan. Halan, laksa pa o. Ay, grabe ka na best. Laksa pa. Buhi pa o, buhi. Naman pa ka. Amo ka. Ala ka dahil no. Nag-cook. Oo, buhi pa o. Tuya ko na para sa nanlaong pa mga isla buhi pa. Buhi pa. Buhi pa ang iniyo. Laksa pa. O, tayo dari. Ito lang, ginawa pa. Nagput pa. Mabuhi pa na. Tubig. Ini kalis tu na kasi bebe. Kadili ako kun magbayo ko. May lawan ako. Dari pa buhi o. Ginawa pa o. Ano mo ko ni nabisi na o. Ginawa pa o. Bagong buha. Na ginawa pa, buhi pa. Anong pinabuhi pa? Kala dari isa. Tayo, na ginawa pa o. Tapos nga nato ko mabuhi pa si Dadari. Ginawa pa man. Ato na, nahuyog na ala. Ato din ato. Hello. Buhi ra si Dad. Ay, nagdadado niyo. Grabe yun. Amoy ni si Zan. Nabilin kay hindi. Din kay si Zan. Nabilin si Zan. Tawon dari lagi nusara kay naguna-una si Zan. Nagimot-imot ini si Zadiri kay nabijaan. Gagani kay apa si Zani Kuya Ricky. Maya japas magilak unta ini si Zan ng popcorn. Dapat siya makakaroon dagat. Mukha mo daw din. Nati nagkuhan. Kalau benar kuat. Apa
At sa dito sila ng ilaw. Ang gagawin na kapupot na ilaw. Bakit paling Hala, sige. Daon na sa Lahin na. Magnakuparan ka mo ng lumay-lumay. Lari po yun. So karon mga shy is pauli na kami. So an oras is may oras 3:43. So huyat-rakan kami ng napagani sakyanan pambot. Pauli na kami. So salamat. Thank you for watching my video, and please don't forget to like, share, comment, and subscribe. Thank you. Bye-bye. God bless.